Hello everyone, our topic for today is about last chapter sa New Testament. Revelation 14 verse 9 to 10. Og may laing manulunda ang ikatulo misunod kanila nagaingon sa taas nga tingog. Kung kinsa ang nagsimba sa mananap nga mapintas og sa iyang walarawan og nagadawat sa timaan sa iyang agtang kung sa iyang kamot, kung magpatatak mo sa 666 higala og mga igsuon. Sa 10 padayon, siya magainom usab sa bino sa kaisog sa Dios nga gitagay sa simbog sa kupa sa kaligutgot. So, ang naatay 21 kahampak pag-abot sa 7 years tribulation. Kung nagpatatak ka 6666, makaamgo usab ka sa kaisog sa Dios nga sa bino sa kupa, dili ni literal nga mga pulong, mauni ang mga katalagman, mga pasakit nga moabot kanato.